Padala sa banda. Aling Trey Vlog. Aling Trey Chan. Ang kapo. Hello, good morning. Chika kayo mo ha. Ako kaming sa... Palupaluhod yung takanin mo. Hello po. Kain po tayo. Oh, mga unditan ninyo. Muna akong sudan, isda, then tuyo. Hindi. Parisan ako siya o kape. Kailangan ko ng may kape, isda, tsaka tuyo. Tsaka sofra. Napakalakas talaga ng ulan dito. Ang lakas ng ulan. Pakita ko sa inyo. Yan. Diba? Ang lakas talaga ng ulan sobra. Nagugutom tuloy ako. Ang halaan. Harap. Kayo gutom kayo basta ano dan ulan. Hindi kay kaon. Hindi na kayo. Nadan kaparisan na yung kape ha. Aga. Layas dire! Napakaulaw ra ka ni Malaka! Unsa na sila? Nag-away na pud sini ning ugyang bana. Ay, nag-away na po! Bantog ay ito gabi, nagkagubot sila. Nakamati ko di ay ka. Okay na doon ka nung ginabot ito sa balay. Lawa po ko kadong mo. Sa mandagi awayan. Nangabit man daw si Arnold Madin kung tinuod siya. Dugay na ko kabalo eh. Mao? Sa una pa mga ni aging kuan buwan. Ni aging adlaw raman sa daw na balaan Madi mo ingon ni Dili, siya dito asa. Dugay na siguro sila nakita-kita. Okay na gid corona. Kana magbuwag yun na ang Luoy ana ang mga bata. buntis ang bai. Sa baka diha Madi. Ako ba ikon na nagkasakay ni? Ako nagtiyan mga duha na yun kabulan. Tinuod gyud ito akong nadunggan. Buntis oy. Binuhatan pa biya na ninining sa una. Nausa lagi. Nangabit ba yan na siya kinsa mo itong Jonas na kauban-kauban talon niya sa balay na wala pa tong iyang bana? Kabit ito niya. Ay kato kabit ito niya. Makita lang takan Kabit niya. niya Madi. La. Tantaron pa takang pino ka pinong ka mga chismosa dahil sa gawas. Mga ibantayon. Huwag mga lata ang baba. Hey guys, sayawin niyo tong kanta ko ha. Gawin niyo tong trend, okay? Stop and drop and roll. Hold, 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 hold. Daghan na po na ni Bulingon ay! Daghan na kayo hugason! Wala paging agas! Di maaho patanggitian ni ate. Pag hindi ka marunong lumunok, wala kang kwentang mabuhay pa. Mamatay ka na. Daghan na po na ni Bulingon ay! Daghan na kayo hugason! Wala paging agas! Di maaho patanggitian ni ate. Sir, huwag kayo mabibigla ha. Yung anak nyo po, nakalunok ng ipis. Ha? Paano nangyari yun? Pero huwag kayo mag-alala, sir. Okay na, pinainom ko na. Inom ba? Sige. Teka, ano pinainom mo? Bygone, sir. Taga-bukid nga amahan o anak sa elevator. Tay, matay, dako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutana ta tay. Hoy, ignoramos. Ayaw gani anang pagka-ignorante mo din eh. Maghulat ka sa konduktor og tikita na ka. Gago! Kadalaga, nakakita sa tinaguan sa usa ka litaw nga nangihi. Hala, oy. Kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man ay gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga. Gago!
Nong, sakay ko. Sige, asa man ka? Kailan sa kanto, Nong? Naibayad ang bata, Nong? Wala kay Dollar man. Ang masabak, Nong. Wala igapon. Sige, nak, sa baka ko, nak, ha? Alright, class. Tiban, ikaw ang mulit sa pamansang awit, ha? Di na ba ko kamuha ng pabansang awit, ma'am? O sa man din nakamuhaan ni mo? Kung ano, ma'am, ka na mga western song, ka na bang kinauboy? Paminaw na to. May ka lang sa kinauboy, pero dili ka makamao sa pamansang awit. Paminaw na to, bi? Ano yan, ma'am? Bayang magelo, diyo hole. Ma, si Papa ba, nakakita dyan ko. Ha? Nga naman? Nakita dyan ako nga, nag-iring-iring si Papa. Oy, Bulantoy, kung kamaong mag-iring-iring sa papa ni mo, kamaosab ko mag-iro-iro. Sir Announcer, manawagan ng tako. Sige day, padool diri sa microphone. Kung naminaw man, ang akong bana, nanilayas, o gidalang akong 5 ka anak. Dong, palihog lang, ibalik ang upat. Tungod gay, usara imo diha. Gago! Siya kang klaseng asawa. Kung nahibaw pa lang ko kaniadto, dili ko ikaw pakaslan. Ay kung nakabalo pugong ingana ka, di tapog ka pakaslan. Wa kay silbi asawa ka. Ikaw po, duwa po kay Silbi. Wa kay nahot. Wa po kay nahot. Baog kang asawa ka. Ikaw, piso.